karadyo, aniya sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them to... Ambinan niya mo cellphone iyan. Tawagan ako sa papa ni mo. Magpakuha na ko din hi. Dili. Ani hito din him mag-ila-ila og maayo, Mami Alexa. Unsa bagay plano ni mo nako, ha? Daghan. Unsa daghan? Hoy iyan, ayot ko pinuangi ha. Pagbato nagrespeto sa imong amahan. Ayaw kalimot nga inahan ako nimo. Inahan good taon. Wag yo'y mutuo nga inahan ka nako. Oh, nala, ina. Asawa man ko sa imong amahan. Sige pa hinumdum, anak. Puol pa mation. Naibaw na lagi ko. Nga asawa ka sa kong amahan. Unya, ipaunsa mo na nimo nga. Di magyud na ko maton nga inahan ka. Ambot ni mo kapoy kay kang ikasulti. Ako lagi. Di lagi ko kapuyan nga magigsulti nimo. Kaya pagod man kagutok. Yabag yun? Nagkasabot lagi taron. Lo, sino nagkasabot? Wata magkasabot, no? Imo kong gilipat-lipat, no? Unsa magirason nimo? Nga gidaman ko nimo dinhi sa isla. Kalintano na ba nimo? Gidata ka din aron atong matan-aw kining maong isla. Kay nakahuna-huna ko nga paliton kini. Ay nalang kog ilara iyan. Gusto lang gid ko nimong lisod-lisoron. Kuyawa gud. Ako mo gasto gid kog helicopter aron lang lisod-lisoron ka. Seryoso ko. Ako ning paliton isla. Mao ni akong solo project. Di ka makakwarta din hioy. Kalayo ini wapagyulaing nagpuyo. Naunsa man ka? Paabangan kon. Ikaw ni kusyante man ka. Una-una akon unsay maayong buhaton ining isla. Apil-apilon pa dyan ko niya siyang kabuang. Inahan sa kong mamati sa imong mga plano. Basin ba dahil kung magkagusto ko? Personal assistant ko ta ka. Ayan na lang pa-cute ang imong pangus mo. Kaya ganahan na bagong babae nga mangus mo murag kabayo. Ay, visit ka. Tawag kinalagang imong amahan ba? Okay tawag di. Iyan. Giyon sa manan mo imong cellphone. Inabay ko ni. Ay! Nga nang imong manggilabay sa dagat ang battery sa imong cellphone. Aron mo ay magsigig to. Bisa kung saan niya bag ka yun. Kung saan na nato pagbanawag sa mukuha na to din hingawa na may battery ng imong cellphone. Unya nga akong cellphone na pasapagin sa tubig sa dagat. Dili na mo andar. Mag-agad na lang ta. Kung unsa ta ka importante sa akong amahan. Unsa? Hayahay koronda, ngawa din sila si Bus Ian og Ma'am Beautiful. Pasinaw ra ko sa bangko ani karon. Uy. Hala. Naunsa man ng sidis? Nagsigi maglili sa luyo. Hala. Hoy! Aray, uy. Mga pagbalgod ko nang... Ang, imo man ko gipakuyawan. Sa may kisikyanin mo, rini diyan sa luyo. Ay, lagi sige saba diha. Kay mabatian pa ni Sir Ed nga naghinuktok. Unsa ko di ay naginuktok si Sir Ed? Nag-uol tingali na. Wa man sab. Ha? Ay, nag-unsa man din na siya din sa luyo di ay nang. Nganong imo man na siyang gili di ha? Tanawa lang. Bibi ko no, erog ko no jutay. Erog Aray, ko jutay. Ay, pangwakli, uy.
Wa man gud. Oy, hala. Nagsige mo ko na siyang tanaw sa cellphone. Unya, nagngisi. Bitaw, daon sama na si Sir Ed. Uy, wa man lang siya manawag siyang asawa. Wa siya mabalaka nga kauban sa iyang anak nga ungo ang iyang asawa. Ay, Uy, hala, may nanawag niya. mamati ta. Ganihara kong nagpaabot nga manawag ka. Sige. Muna ko. Bye. Unsa ko no? Binoy! Uy. Panglakaw ta, Binoy! Ha? Manglakaw mi? Binoy! Sir Ed? Niyan ako, sir. Uy, may lakaw ta, sir? Oo, may lakaw ta. Ang sports car ang itong dadon, ha? Ang puwa. Sir. Karon na tamang lakaw, sir. Oo, karon na. Mag-ilis ko. Kung mahal, sir, mura man o gilaga nga musibat dayon kay wa ang iring. Nga nalitanaw magana ko ng CDs. Niduol magug ka. Noy. Binoy. Ni ana sa ding malitis na tiguang. Ilabda, Binoy. Oy, asa ko no mong sir? Huwat lang god kay mangutaw na pa ko. Wa man ka magdali. Asa. Ilabda, chope. Nindot na sa dating hing isla kung maadlaw. Daghang kahoy ang katunga ini. Unsa man ka ni kadak ano? May kamay man daing pantalan din hining isla ha? Buot ipasabot nga doon na ko'y mag-anhian din hi. Wakid niya ang ganahan akong puyan. Meow. Peaceful. Kung mabutangan ni og generator din hi, muhayag nagsamot ng isla ha. Ligon pa maday kayo ng kahoy nga pantalan. Mauna ni ang dungguanan sa mga muanhi din hi. Wala. Pampot man ang nasa layo. Pampot! Pampot! Pampot ko ako! Yahoo! Hapit ako din sa isla! Yahoo! Pampot! Kuha ako! Mapliti ko ang mahal! Yahoo! Di na makapatid mong pampot, oy. Layo or kayo to. Nga na ba ni namasad ka? Ay napagsigig pa doon ako? Di pa ka na? Di ka mabuang nga maghinuktok din, he? Gamit sa koy. Para doon na kay kasulti. Wa ko magkinahanglan kasolte. Ayaw na lang kong kasuko. Ako pa nimo. Magplano ka na unsaon ning dapita. Mahimong magpalitag speedboat o commercial nga bangka para mudunggo din, he. May plano ka naman di ka. Kanalay sunda. Boss man ka ka. Ikay pagbuot. Mami mo sa daga. Makabuot ka, gyud. Plus, personal assistant ka. Makasuggest ka sad. Duhagoy imong papel sa kong kinabuhi. Mao nga, gamhanan kay ka. Wa ko sa mood nga magplano. Aw, madugay kita din, he. Kung wa kay mahimong plano para ining dapita. Imo na basab kong pasukon iyan? Dili, oy. Ganong pasukor man ka nga, mami, man ka. Mami, kay ba akong ganahan sa kaining dapita? Klaro na kay mong face. Nindot maning dapita. Kunwa ka. Ayay. Pasingit na sa day. Okay. Una na tingali na tong buhaton nga paligunon kining kamayng dungguanan. Diba? Aron ng mga turista o mga ngabang may kapilian sila. May helicopter ba sila o may pampot o yate? Nagtuo kiday ka? Nga makaginansya ka ining dapita? Nga nabdagdili.
mahimo mo sila na kumpuyan kung maminyo na ko. Kana kun maminyo ka, magkaasawa ka og taga-isla. Dili tanang taga-isla ang ganahang mupuyo og isla, uy. O di, problema na nimo, uy. Ikaw, ganahan ka mupuyo din eh? Yung naman ka. Tubagal lang ko. Ganahan ba kang mupuyo din eh? Oo, ganahan ko. Kung ang imong amahan ang ako ikauban. Maayo tingali nga. Magplano na ko kung unsaon pagpanindot ning dapita. Kay kung makagusto si Papa nimo dinhi, anhi na lang sad mi dinhi mo pundo kung bakasyon niya. Di, pwede si Papa din kay may sakit siya. Bakasyon gani akong giingon. Bisa na. Di siya mahimong ipalayo sa syudad. Kay kuyaw kung atakihon si Papa. Sir Ed, layo-layo naman sa syudad atong gibiyahe. Asa man ta? May bisitahon lang ko, Pinoy. Ha? Bisitahon? Hunong ang napita, Pinoy. Oy, awa man dapita, Sir Ed. Wa sa lungsod ang akong bisitahon, Pinoy. Ani anak yun ta, Sir. Binoy, makasaad ka ba nako? Saan sa man, Sir Ed? Sekreto kining dapita, Binoy. Ayaw sultihi si Alexa ug si Ian bahin nining dapita. Kung mangutan na sila, ingna nga nagpatod ko sa usa ka meeting. Ug magpakuha ako kung mahuman ako sa akong meeting. Ha? Unsa man? Makasalig ba ko nimo nga wa kay sultihan nining akong pag-anhi karon? Sir Ed. Ikaw ko akong amo, Sir. Ikaw nagsweldo na ako. Ang tanan nimong pagbuot ang matuman, Sir. Sige. Sir, awaaw man ang dapita, Sir, oy. Kuya man kung makidnap ka din, eh. Niya na ang mukuha na ko. Auto-itom ka na, Sir. Sige, Binoy. Manawag ko nimo ha kung magpakuha na ko nimo nining dapita. Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!